The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga atong pag-andam sa atong kaugalingon. Kinahanglan itong limpyuhan ang atong kalag, pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. Nga mao ang rebound technique, recovery technique, pagpasiguli na usab sa atong pagkikabitay sa Dios o nga kita dumalahon sa Espiritu Santo. Feeling of the Holy Spirit or control of the Holy Spirit, mao kini ang atong tumong pinagi sa paggamit nining 1 John 1:9 principle. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kalwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon. Nga among pahimusla ng imong grasya, bisan dili kami takos. Grasya nga mo pagtuon sa imong pulong. Grasya nga kami imong panggipabuhi ang dunia gayuna. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa bugtong magtutudlo sa kamatuoran nga mao ang Dios Espiritu Santo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, padayon ta. Maayong buntag o bayong hapon kaninyo kung unsa man na inyong oras diha sa inyong nahimutangan. So, welcome kaninyong tanan usap. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan karon, God's greatest gift to man. Okay. Okay, niya ang atong paghisgutan nga pagpadayon ni ini. Diha sa bersikulo 29 sa atong gitukbil kagahapon nga bersikulo. Okay? Ato kining ipadayon kanang bersikulo 29. Kining maong bersikulo usa ka sambingay, metaphor, binasihan ang logistical grace sa Dios kay mo man kinatong gisgutan. Okay? Atong i-rewind diha sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 26. Adunay tulo ka mga illustrations o paghulagway dinhi. Una, ang mga langgam o kalanggaman. Ang Dios nagaamuma sa mga kalanggaman. Ang Dios nagapakaon sa mga kalanggaman. Unsa pagkaha ang mga disipulo niya. O kana nagaapil kanimo. It includes you, fellow believer. Og that is Paul's gitawag nga a fortiori logic. Now, ang ikaduha, bahin sa mga kabulakan, flowers. Sa English, the lily. Kini, naghulagway sa kinahanglanon nga sapot o bisti nga igsusulob.
Ang bersikulo nagasulti og wa sila maghago aron makabisti. Now, ani ay mga punto sa doktrina. Point of doctrine, una niini mo kini. Ang kalanon og sapot nga isulob kini mga logistical details nga ang Dios nga amahan sa kanunay nagasangkap sa iyang mga anak. Ikaduhang punto, ang pagsangkap nga logistical grace sa Dios sa kanunay nagasangkap kanatong mga magtutuo sa tukma gyud nga paagi. In just the way nga kini atong gikinahanglan. Iya kini gihimo sa tukma gyud nga higayon at the right moment. Ikatulong punto, ang Dios nagatuman sa tukma gyud natong panginahanglan. Sa tukma nga higayon, right timing, ang timing sa Dios. Nayabaw naman tanga, ang timing sa Dios is perfect. Ikaapat nga punto, tingali dili mo tagbo ang Dios sa atong mga panginahanglan sa paagi nga buot natong paagi. But pasabot, maybe God does not fill our needs, okay, in the way we want it filled. So, mo kani ikaupat nga punto. Karon adto si kalima. Ang tuyo sa Dios nga iyang tagbuo ng ato mga panginahanglan, He will meet our needs. Mao nga aron kita makatuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. Nawani ay mga teksto nga atong matun-an bahin og logistical grace. Diya sa Salmo 50, versikulo 10, 11 ug 12. Kini naghisgot nga gipanag-iyahan kining tanan sa Dios. God owns all of this. Ikatulo, ang kinaiyahan, the nature, abli ang imong Biblia karon diya sa Mateo 6, versikulo 30, nagaingon kini. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pagkahay dili bistihan, pagkagamay ninyo pagtuo. Now, kini nagulagway sa kinaiyahan, the nature. Mao ni ka Apostol Pablo nga a fortiori logic. Latin kini nga pagasulti. Okay. Prinsipyo. Ang gamot sa tanang kakulba o kabalaka, anxiety, mao ang pagkaway pagtuo, unbelief, or kakuwang o pagsalig, lack of trust. Kakuwang sa pagsalig, ngadto sa mga butang sama sa logistical grace, inumdum bibaya nga ang prinsipyo nga nagkanayon o anxiety is tantamount to unbelief. Ang kakulba o kabalaka kuno sama ra sa pagkaway pagtuo way paggamit sa pulong sa Dios. Tinuod. Now, si Ginoong Jesucristo nagsaad nini ang logistical grace kanunay yung isangkap ngadto sa matag magtutuo. Now, dili na unta ang pagkataranta o pagkakulba. Aminin mo, sa Dios, wala dili mahimo o nothing is impossible sa Dios. Wala. Uban yan ang saad sa Dios nga pagsangkap o logistical grace, wa na unta kitay pagsinati o kakulba, kabalaka o kadlok. Saligi lang yun ang Ginoo sa way pagduwa-duwa. Guniti lang sa mayo kanang imong paglaom
ngadto sa maong saad sa Dios. Guniti, hugtig yun ang imong pagsalig niya. Sanglit sa kanunay, ang Dios siya man ang nagakontrol sa atong destiny kon dadangatan. Giputos ka sa iyang logistical grace. Gi-enclose ka. Okay? Gamita lang yun ang doktrina nga rasyonal. Doctrinal nga rasyonal. Ihimplo nini mao ang gitawag taog logistical grace. Prinsipyo. As long as you are on this earth, samtang aniya ka pa dinhi sa kalibutan, ang Dios magasangkap kanimo sa tanan mong mga panginahanglan. God will provide you everything that you need. Prinsipyo ka na. Gitawag ta ka na og doctrinal rational. Now, balikon ko sa pag-ingon nga kana mao ang doctrinal rational og konklusyon. Nebaw kag tinuod ka na. Og mao nga imo ka nang gituhuan dias imong kalag. Gusto? Now, ani pipila ka dugang mga doctrinal rational nga sa tinuod kini sila mga saad sa Dios. These are promises of God. Now, pila man ang mga saad sa Dios nga ni ka na itong mga magtotoo. Ni ba kang pila? 7,000. 7,000 ka mga saad ang Dios nga ni ka na to. Now, pila naman ang imong na kanang nakatunan. Mao na'y tubagon ni muna. Tubagan na nga to sa Dios. Okay? Aniya. Pipila ka dugang mga doctrinal rational ha? Nga ang tinuod yun, kini sila mga saad sa Dios. God's promises. Aniya. Ang Roma 8:31. Romans 8:31. Kung ang Dios dapig man kanato, kinsa pa may makigbato kanato, saad ka na. Salmo 56:3. Sa unsang higayon nga ako mahadlok, ako musalig diha kanimo. Saad gihapon. 1 Pedro 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Saad sa Dios alang kanimo. Pilipos 4:13 nagaingon nini, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Lucas 18:27. Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Juan 15:11. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. 2 Korinto 12:9. Igo kanimo ang akong grasya, kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Now, okay, now ato ning ipadayon ugma o gayog sipyat sa sumpay ni ini. Okay? Gasumpay-sumpay ni nga itong pagtuon bahin ni ini. Ini mga prinsipyo nga gikinahanglan sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat. Nining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Salamat sa imong paghatag ka na mong kahigayonan nga kami makatuon sa imong kamatuoran aron mao kini ang among ikadugang sa napundo ng mga kamatuoran din sa among kalag aron among magamit sa among adlaw-adlawng pagtagbo sa mga suliran o mga gumunha pugon saman nga mga sulay sa among kinabuhi. Ikaw lamang ang among dangpananing tanan. Salamat sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagwalik ugma dinhi
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Karon po man. Ibangit-ngit mo. Ay, ahon ng kuwan man sa ahon. Kanang na pacemaker, ahon ng monitor na. Ayo, yung taon ko na kayo. Ang dadon naman na yun.